Usa ka lalaki nga naningil og utang mauna hinuon ang nabilanggo. Humaniya gibunalan og kabilya ang biktima nga nasuko nga gipaninglan. Ang report ni Alan Domingo. Nagtingkagol karon sa Mambaling Police Station ang 41 anyos nga lalaking construction worker humaniya pospose og puthaw ang ulo sa usa ka e-bike driver nga wa mobayad sa utang. Apan dipinsa sa suspek nga siya ang giunhan og bunal og tubo sa biktima nga 38 anyos ug iyang nasagang siyang bukton. Nasuko matud pa ang biktima nga gipaninglan diin unang mitumaw ang binaslanay sa pagdapat nila sa biktima. Matud sa dinakpan nga 600 pesos ang utang kaniya sa biktima nga gilimot-limutan lang. Nalandig sa Cebu City Medical Center ang biktima tungod sa samad siyang ulo. Naitabo kini pasado alas 12 kaganinang tungang gabi. Gipaningil lang siya, wala man siya bayad o di man siya bayad niya, unyaon namin niya ba? Ya, unya na nya gaman ni sunod na sa adlaw antud abot lang buwan kapin mo ni mo na mao to nga gabi nagsugat mi pagaman ni balik siya nya ni aksyon siya kuha og tubo mao to nga ni kuha sa kog kabilya kay gikan man mi trabaho ato kanag kon mis kanal mao to pag bunal niya nako mao ni ako kon igo unhan ay sigang okay kami man sa kumpares. Nangayo og dispensa ang dinakpan ngadto sa iyahang nabunalan sa panghinaot nga makagawas sa bilangguan tungod kay aduna siya'y pamilya. Mangayo ko pasaylo niya, mangayo sa ko pasaylo kung unsa ako nabuhat niya, nasamdan siya kuan kay tungod sa niya, siya man siya nag-una nako. Nakapisikala na lang gyud. Oh. Sa to iyang utang kanimo? Sa bayran na niya sa plywood sir. Ano iyang bayro nun? 600 ra kay na sir. 600. Gamay ra kay na kay kuana. Samtang giandam na sa kapulisan ang kasong physical injury batok sa suspek. Kauman si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.